man? Unsa imong gusto, bugnaw nga tubig o bugnaw nga pagbati? Bugnaw nga tubig. Bugnaw kay ting init man. Bugnaw gyapon nga tubig. Kay kuan. Ting init man pa dali ra ka mapulitan. Ang pagbati di ay. Sakit-sakit naman. Bugnaw nga bati. Bugnaw nga gigbati. Kay bugnaw na akong gibati. Bugnaw nga tubig, ma'am. Kay mas may pa ang bugnaw na tubig kaysa sa bugnaw nga pagbati. Kay ang bugnaw nga tubig ma-relax ta, ang bugnaw nga pagbabati ma-stress ta. Tubig sir, oy kay umot wala tay kaugmaon anang bugnaw nga pagbati. So for survival, bugnaw nga tubig. Na tubig. Kay alimot kayo sa Pilipinas. Bugnaw na tubig. Labi na init yung panahon ron, so mas mayroon yung bugnaw na tubig. So,